Hello, magandang araw po sa lahat ng mga patuloy pa rin na nakikinig dito sa NYGC. Maraming salamat po sa mga bago nating subscribers. Sana ay napasaya namin kayo, lalong-lalo na sa mga Ilonggo at sa mga Bisaya na nakikinig sa ating programa at mga drama sa Naisyaga Channel. Kamusta ka na Naisyaga? Sana ay masaya ka sa araw na ito. At kung malungkot ka naman, huwag ka nang malungkot. Kahit sandali lang ang problema mo, kalimutan mo yan. At makinig, makitawa, makikulitan sa ating NYGC Joke Time Drama. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Naisyaga channel. At kung gusto mong lagi kang updated sa aming ina-upload na videos, please click the notification bell. Naisyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, at iban pa. Naisyaga Channel. Like, share, and subscribe. Naisyaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyo problema. Maglingaw-lingaw na, tungod ari na ang Naisyaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel. Naisyaga Joke Time Drama. Kagkaron, sugura na naton ang paghaharak. Ay, abaw. Mau ka nami kay may singing contest na kuno sa amon barangay. Hala, maintra ko siguro mayo pa ay. Ay, basi panahon pa na nga makakita ko siyang nobya. Hala, doon si Parimiloy man ang nagalakat, nagakurukanta ho. Nagasaot-saot pa. E buga balik-balik pang hawak sa animal ho. Ayaw ba? Purti ho. Palapitan ko siya bla. Ano naman, kakanta na siya kung orasyon. Paramiloy, ano natabo si mo? Wala. Pro practice ko may nakita ko karatulagan singing contest. Uy, kabalo ka nagali isang balita nga may singing contest di sa aton barangay. Ay, siyempre damo di Marites. Ati, oo. May intra ka, Ay, daw plano ko gani. May intra ko kay basi kun sa amo na nga pamagi. Bla, may makatalupangod sa akon nga babae. Ay, ampaw. pilang preview ko doon. Do dako to kuno do 4,000 to kunong first prize. Ate, may intra ka bla. Pero kung gamay premyo be Premiloy. Ate, palantaw lang ko eh. Di pamatyag mo Premiloy. Kung mag-intra ko, may chance mga madaog ko. Baw. Madaog ko kung halimbawa karon ara ka be, may intra ka. Madaog kagid. Adod? Oo. Sa ano ka nakasiling nga madaog ko? Kaya maplauli ka batanan. Hindi, abot ko silingon bala. Manamian man na yan sila sa tingog ko. Oo. Manabi okay tao. Nag-chat na si mo. Basi judge na na. Grabe ba? Why niya pabor-pabor Gusto ko yung judge siya inablang wala iya pabor-pabor. Bisan parinti. Dapat kung daog-daog, kung perde. Gusto mo ka wala pabor? Oo. Ako judge bla. Tuod? Oo. Abaw, ti mayo gid. Tapos kung akong kakanta, Premiloy, ikaw nang bala. Bahambal ko na yun sa suga. Ano yambal mo? Kung ikaw na magkanta. Ano yambal mo? Bahambal kung gusto nyo magdaog sa inyo, puli mo to. Ay, kalain. Ay, pero Premiloy, gusto mo sampulan ta ka makanta ko? Abi. Ari. Pamatian mo Pababayan mo kayang masayang na lang mga araw natin na nagdaan. Uy,
Hindi. May nagmaoy. Ano maldo may nagmaoy to, haw? Basi si Maki to? Abi agro sumbi. Okay. Ako ang nagwagi. La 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 la. Ay, Marites. Daw ka namin sang kurukanta mo aga pa. Ay, kabalo ka Marisol. May balita ako nga nabaton. Ano naman nga balita na? May barangay singing contest di kuno sa aton. Ay, why, gikuya gana mag-intra sa amo na. Kabalo ka naman kalain sa tingog ko. Abi mo, kadako kuno sang premyo. Ay, pilahaw? 10,000 ang first prize. Ay, denta pwede sila makapa-audisyon. Okay. Ay, abaw. Proud good ko sa imo, apo. Lola, nuya gani ko eh. Ay, nga mahuya kay mo, ya kay ikaw ang napilian sang aton de barangay nga ma-MC sa aton nga amateur singing contest. Oo, Lola. Do sa ano bala? First time ko eh. Ay, sus. Sa eskwelahan, nakatry man ako pero first time ko diri sa aton barangay. Ay, sus. Hindi ka maghuya-huya, apo. Sunda si lola mo. Abi mo sang una, nakaagi man ko na. Nag-MC ka man, Lola? Kwan, nag-miss. Ay, abaw. Te, daog ka? Ha? Daog ka sa miss? Daog ang kontra. Ahay, sayang. Okay lang na, apo, Way man ko nangin Rayna, pero malipayon ako. Ha? Nga man, Lola. Kay ako ang Rayna siyang tagipusoon ni Miloy ko. Ay, abaw. Okay. Yay! Grabe, mas kubado. Ga-practice ka, gida. Oo, Kay gusto ko nga magdaog sa singing contest, Rose. Agod nga, makadate kita. Sigurado ka, nga kung magdaog ka. Librehon mo ko. Ay, oo, Rose. Bisan maperde man o kung magdaog ko, librehon ta ka. Ay, tuod. Oo, kay bisan maperde ko ya, daog man ko gyapon. Ha? Paano man? Perdi ka na gani? Daog ka pa? Oo, maperde man ako sa sininga kompetisyon, pero daog ako sa imo tagipusoon. Ara. Grabing mga hugot mo, mas kubado. Amo ginaya. Kay kabalo ka, Rose. Si Lolo Miloy ko no, maintraman sa singing contest. Ay, maintraman siya? Oo. Abi ko, hindi na siya kabalo magkanta. Kabalo na siya kuno kay dako ang premyo. Okay. Uy, mas kubado. Uy, Lolo Ilyong! Mas kubado. Lolo Ilyong! Mas kubado. Lolo Ilyong! Naglagaw ka man ni gali sa mall? Ate, siyempre, galagaw ka ganing at tigulang ka na. Ako pa nga bata pa. Mayo pa siguro, Lolo Ilyong. Oh, ano na mas kubado? Mayo pa mamahaw kita. Ate, sige doon kadami isang offer mo, haw. Ikaw mabayad? Ate, siyempre, ikaw Ay, nano man na nga ikaw nang hagad. Tapos akong mabayad. Amo na lang ni Lolo Ilyong, tunga ta. Ate, way problema, Ay, sige, malakat kita sa restaurant ngayon na, Abaw, kanami, no? Talagsa lang ko bigalagaw di sa mall. Nga, haw. Ate, huwag man ko di baklon, bang. Wala ka baklon kon, wala ka lang kwarta.
May istorya ko wala sa imo, Lolo Ilyong. O, ano naman na? Kabalo ka ba lang ang mga buang gali, mga maalaman? Kag nga nakasiling ka man sinamas kubado? Kaya nabatian ko wala sang kagina, ang duwa ka buang ka istorya. Ay, tuod? Oo, Anong hambal sang buang? ang buang number 1 nagsiling. Abe, kung alam ka, may pamangkot ko sa imo. Ote, anong sabat sa isa ka buang? Siling sang buang number 2. Way kakabalo nga, cum laude kuya. Alam kuya. Ote, anong hambal sang buang number 1? Siling ya. Aring pamangkot ko. 5 plus 7. Uy, te, anong sabat sang buang number 2? Siling niya, kahapos-hapos. 10 eh. 5 plus 7, 10? Ote, anong sabat sang buang number 1? Hambal sang buang number 1. Abi ko, hindi ka kabalo. Ay, nako, mas kubado. Nano ng istorya ang imo man? Daw binuang? Resulta na naguro sa gutom, lo. Oo, Jo. May patigayonan nga amateur singing contest diri sa aton barangay. Intra bala? Alang-alang gid siguro. Hindi ako abi kasagaran gid magkanta. Ikaw lang yang ginakantahan ko. Nga haw. Kailaban-laban gid ko sa perdi kung mag-intra ko. Pero kung sa imo, Ano? daog ako sa kasing-kasing mo. Aba, hugot. Ikaw, maintra ka? Hindi. Maimsi lang ako. Pero, gaplano ako mag-special number. Mayo pa siguro, madungan kita kanta. Ha? Hindi lang. Ngahaw. Basi kon mag-ulan kon puro libago nang magduet. Main-intra ka man gani. Ate, siyempre, kadako sang premyo, maintra ko eh. Oy, ano itong nabatian ko kabalita? Oh, Lolo Ilyong, grabing sagnoy mo sang chinilas mo ba? Ano tong balita nga nabatian ko? 10,000 ang premyo? Oo. Ay, gapalagpat lang kamo. Oy, 4,000 lang to yung first prize. Ay. 4,000 lang gali itong first prize? Oo. Amo ginablang budlay kung chismosa kakag chismoso mo. Kaya nga, kisa ang balita, sala ang mahatag mo nga impormasyon. Ay, kabalo ka naman niya sa amon yung mga chismusa. Lolo Ilyong, advance kami mag-isip. Amo matuod? Kita mo? Ang babae, pag halindi, nagabusong pa lang. Pag aboto sa punta, nagbata na. Marites, ged. Ay, wala ginayas ang tugahon nga maayo ang pangchismis niyo mong. Ay, Lolo Ilyong, kami nga mga chismusa, kag ang mga chismuso, makabulig sa tao. Ha? Sa ano nga pamaagi? Kung may panghatag ang gobyerno, kami man ang nagapabalo. Ay, Marisol? Lolo Ilyong? Marites? Lolo Ilyong? Kung ako sa inyo, kinuntatan nyo na ang kutso-kutso o kung pagchismis. Kaya nga, why ginayas ang mayong nga tugahon sa inyo pagpangabuhi? Ay, nag-share ka mo guro sang mayong balita. Mapuslan pa. Ay, Lolo Ilyong, maayo man nga balita ang i-share ko sa imo. Ang ano na? Lolo Ilyong, ang tupad balay-bala namon, may bago nga TV kag bago nga komponen. Mga kanaysyaga, magapadayon pa ang drama nga inyo ginapamatian. Magabalik kami pagkatapos sini. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Yaga channel. Kasakit sa ulo ko.
Nagaalay ang balikawang ko. Nagasakit ang mga kamot ko. Sakit ako massage ko. Sakit Mapabata o tigulang, matambok man ukon maniwang, mapadalaga man ukon soltero, ilami na gid kun ikaw pamilyado. Sako sa trabaho, nagabatyagin sang pagpalanakit sang kalawasan mo. Gani, ano pa ang ginahulat mo? Mag-relax na, magpamasahe sa pinakamalapit nga Blay Massage sa inyo lugar. Sakit wala ang inyo kalawasan, nagalingin ng ulo kag butod ang tiyan, panuod kag kakapoy ang nabatsyagan, magpamasahe ang sabat sinitanan, sa kabulay sang aton nga mga trabaho, hindi maligawan magsakit ang ulo, gani dali magpamasahe na kamo. Mabatsyagan nyo gidang kaipiktibo, magpamasahe na, mangin matawhay ang pamatsyagan, magpamasahe na, sa panuhod ikaw mabuligan, sa panuhod ikaw mabuligan, gani dali magpamasahe. Ang pag-ibig ko sa'yo ay tunay. Preparado ka na, Premiloy? Oo, preparado. Abaw. Te, ara ng mga kalantahon mo? Ari na kalantahon ko. Kanami ka dan kay kadako siyang premyo, ti laban-laban guro. Amot kung sino gidayhan magadaong sa aton. Ano katahon ba? Secret lang na iya kay basi blakon mabalaan mo kag. Ay, Ako nako. bimabuta. Anong katahon mo? Secret na kay basi perdi ko kon balaan mo. Pero ako Premiloy, gapati gid ko nga madaog ko kon ayuhon ko lang mo. Gapati gi kuya. Gado. Gama perdi ka kunara ko. Loy, nga dog ako kanta ka na dihaw. Ga-practice ka na to. Aga istorya kami ni Prelio. Ay oo ba siyang kabalo ka. Ginabalan ko si Premiloy nga batunon niya na lang iya kaperdihan. Kaya ako gini madaog ya. May pagkaon ko to nga pagkaon si Boss Bay. Ate, bala na maperdi ko ikaw na madaog Kabalo ka naman ni basta pagkaon. Ara ko daya. Kinanglan gali pagkadoon ko na si Prelio nga maglulupot siya para di sakatin sa kontes. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo. Pila ka botelya Walang halo. Uy, Lolo Miloy. Aga practice ko Kay kabalo ka, may intragi kuya. May dra ka ba? Oo, hambal nga daan ni Rose. Makis ko kuno sa iya kung magdaog ko. Ate, hindi ka nakakis. Ngahaw. Kaya perdi ka na. Kay balaan mo mas kubado, ako na ang pagkatawgon nga winner. Kay nga laban-laban gini, ako gid makakuha siyang first prize. Si Premiloy hatag ko siya second prize hindi man tayo dalo ka tao Grabe kumpiyansa ni Leong no. Siguro ho nila ka andar minuswan niya. Ay mandar niyang may nuswan ko nga man May kilala ko na. Uy nga man Nagdaog siya. Uy nga nagdaog siya. Tanan nga minuswan way nagandar iya lang. Do kilala ko na haw. Kilala mo na. Do nag-intra na to anay siya ka singing contest bla. Ito. Hambal sang migoy ati amo man na Nya kun hindi lang ni karo mag-alandar may nuswan nila ikaw gini madaog. Ato kay nag-andar. Ati apo da katanda nga may nuswan yo hindi na magandar ako lang. Pwede kong batian ang may nuswan mo Premiloy? Sige lang. Hindi ipagpabati loy ka nga ako na nila loy.
Okay. Pwede pahinayan, pwede patuduhan, pwede ka man makapamati sa iban. Pero kung imo balikan, ari lang kami nga magahatag sa imo siyang kalingawan. Naisyaga FM, ang nagapalangga sa imo. Hello sa aton yung mga suki sa kahanginan. Kamusta na kamo? Welcome na naman sa pagpangalagad sang inyo amigo, sang inyo abyan, Lolo Ilio. Sa sininga oras, ulop daday naman kita para sa aton palatuntunan. Kalingawan sa Kamingawan. Programa sa mga tao nga ginasubuan. Gusto malingaw, kag makakadlaw. Kalingawan sa Kamingawan. Ang imo kalingawan sa panahon nga ikaw ang namingawan. Kalingawan sa Kamingawan. Upod siyempre sa inyo alagad, Lolo Ilio. Wow! Puwerte. Sa ato na mga pinalangga nga mga tagpalamati, welcome na sa aton pagpangalagad. Kamusta na kamo? I like it, I love it, I want some more of it. Yes! Shout out! Ginapasalamatan naton ang tanan naton yung mga tagpalamati diri sa Naisyaga FM. Pahibalo. Ginapabalo ang tanan naton yung mga abyan nga may abilidad sa patag siyang pag-amba. Ikaw bala may handom nga mangin singer sa pila ka adlaw? Ari na ang panahon mo. Mag-intra na sa aton amateur singing contest sa Barangay Naisyaga. Gani, magkadto na sa aton Barangay Hall kag palista na mga kanaisyaga. Ay ako mapalista ko yauna, kay basi amo na ning panahon nga mangin singer ako sa pila ka adlaw. Abe sampulan da kamo abe no makanta bis lulo nyo ilyong. Na no man te sampul plan to gani hindi na kamo konforme aw. Liwat abe. Bakit ako mahiya? Gani, kung may abilidad kamo sa patag sang pagkanta mga kanaisyaga, kadto na kamo sa aton nga Barangay Hall. Karon ko lang tapusod ang aton nga programa. Kay mauna ako yung daan palista.